Straight to the Now, point. sa pikas bahin mga kagalaan, si Presidente Bongbong Marcos ron tua mga higala sa Malaysia. Kaya ni attend mga higala sa ika-46 nga ASEAN Summit and related summits. Ang gibinlan ron mahigala kanang mga inani, automatic mo ang Vice President, pero ang gibinlan niya day si Lucas Bersamin. Og ingon sab mahigala si Crispin Romulia, mo gibinlan. Unya ato ning pagtagad mga kagalaan kay kini niya mga cabinet secretaries. Iya man ni mga higalang gi pa-resign, courtesy resignation, so nang submit na ni mga kagalaan, pero iyang gipabilin tong iyang mga economic managers di ay. Si VP Sara mularga man sa noon ato sa Qatar o sa Netherlands, si mo bisita to balik ito sa iyang amahan mga higala og mo report human namang eleksyon. No? Ug unya kini ni ang mga cabinet secretaries gibili niya ang mga economic managers. Apan dunay tulo nga wa na gyud ibilin. Unya kini ni ang sa pagkakaron nagpaabot pa ta mahigalag unsay sunod nga mga lakang ani. Og iya ba ni mga higalang itudlo og laing bangko, itudlo og laing lingkuranan or dili na gyud. Kay kung maohon ni mahigala nga i-recycle ra niya ni. Ato langan lang nag-recycle ha. Kay pananglitan kung ang usa ka cabinet secretary ni resign kay iyang gipangayuan og courtesy resignation nya ibalhin na sa pikas, iyarang gi-recycle ning iyang mga cabinet secretaries na atong tan-awon mga higala. Unya tulo ka mga officials ang gitangtang na gyud. Si DFA Secretary Enrique Manalo, si DENR Secretary Tony Yulo Loizaga, og ingon man mga higala ang Secretary sa Human Settlements. Apil mga kagalaan sa wa na mga higala kuan gyud no. Secretary Jerry Acusar, tulo ni sila kabuok nga giingnan nga kuan na gyud kini ni ang wa na gyud no, kay ni submit naman sa courtesy resignation. So mopili siya og kisa iyang ipamutang ana diha. Si Cristina Garcia Flasco kay submit man tong tanan mga higala unya ang man og di sa mo submit. So ni submit pod siya pero nagpaabot pa siya didto og basin itudlo og balik or basin makakuha baka sa laing lingkuranan dito. Atong tan-awon sa BBM unsay iyang kalaki ani. Og kinis Cristina iya ba manghigalang ipabilin or dili na ba? Malagmit iya ba kaning ipabilin ang tourism industry mga higala sa iyang pagdumala? Makagarbo ba na sa Pilipinas or dili ba? Ang mga Sugboanon, mga kagalaan, nagpa-issue naman tong statements to mga tourism stakeholders di Sugbo. Pisagwa to maapil to intawong Sugbo mahigala sa campaign material sa DOT. Wala i-apil. May palagi yung tatog. Kuhaan pa tong video tong Butanding. Kuhaan pag video tong sa mga sardines dito sa Mualbual. O katong sea turtles Mualbual. Maayo ponta. Pero dito man hinoon mahigala nangupya man sa gawa sa nasod hinoon o mga scenes dito og mo gibutang sa atong materials, campaign materials, bida uwawa oy. Straight to the point. Pakauwaw ka to mao kana nga si Tourism Secretary Cristina Garcia Flasco tinuuray lang medyo dili mapasigarbuhon ang mga Sugboanon ani niya. Tungod adto day, lain man to day. Nga inay magarbo ka ba nga taga-amo na, taga-Sugbo na si Cristina, Secretary of Tourism. Lisod man og muingon ka muangkon ka taga-Sugbo sudlan magapangutana unsa man to inyong Secretary of Tourism nangupya man. Nangudigo man o gani sa klase pa ni nangudigo kay ang gikopya mga higala kadto mga video gipanguha o kadto to ang mga picture sa laing nasod. Usaw man na dako ka ng pag mislead nimo sa mga turista sa gawas nasod with that kind of campaign materials nga imo silang inon arimos Pilipinas kay mao ni inyo makita sa Pilipinas. Pag himan-himan pa di man mao. Mo na love the Philippines.
Dunay picture sa Bali, Indonesia. Dunay picture sa Vietnam. Dunay picture sa UAE. Dunay picture mahigala sa Switzerland. Nagtuo ganit ko bisag ang ako ba untay ikasuggest ba nga makaingon ta ba da kana sa taga Sugbo gyud, no? Kadto ta ba nga bias man sa mga picture Sugbo? Of course. Moingon kita, of course, taga Sugbo na. Pero may na lang og taga Sugbo gibayas mga higala mga picture sa Sugbo, biased siya ni ining mga pictures video nga kuhaon sa Sugbo kunta sa manguha sa gawa sa nasod. Straight to the point. Ka makauuwaw baya na oy. Unya ganahan ka magpabilin pa diya sa imong pagka Secretary of Tourism Day Cristina. Kay nangayo man og abot baka og kanang volunteer baka tong voluntary baka tong pagka statement mahigala. Ibutan talag statement. Voluntary baka to nga ni-issue ko na statement tong badyan, ni-issue ko na statement tong mga stakeholders kuno hay nga support silang Cristina ina na. Ha? Ngano man ganahan pa mo Cristina nga kunuhay inyong gisuportahan ana oron sa bagyod. O gipangtawgan mo din ha kay maumao man pattern ni Gwen. Abantay mo mahigala maumaog pattern sa diha mga higala nga gisuspenso na sa ombudsman si Gwen Garcia iyang inahan bida. Ha? Di support kunuhay itong mga mayor nga stand by ni Gwen ana. Issue mga statements na. Mao nga pattern. So nga kung ba, nganong biased man sa mga pictures unta sa Sugbo o mga video Sugbo, kaya taga Sugbo ka. Makadipinsa mataday, mingo mata nga, simple. Kana na ang picture gyud sa Botanik, ang ngayan man sa tindakin. Bisa pag may biased man mga pictures, daghan man mga picture Sugbo, daghan man ang mga video sa Sugbo. Of course, ug ako mahigala ana, ibutangan tong rice terraces, katog yung sa Ifugao, o ibutang ang Boracay, kana gyud, ibutang ang Butanding sa Sugbo. Ma-attract ang mga turista, ibutang ang sardin sa Mualbual, ibutang ang siturtol sa Mualbual, ang mga kural sa Mualbual, mo ibutang. Naunsa, ang atong airport sa Sugbo, mo ibutang kay nindot kay tag-airport di sa Cebu. Isus dito man sa gawa sa nasod. Unyawa ka mauwaw anak day Cristina day. Straight to the point. Unya karon na nag-submit na kasi mong courtesy resignation, karon nag-issue pa kuno hig statement ning mga stakeholders, imo ning ipangtawagan day. Sila gyud voluntary nga nag-issue ane. Kana klaro ba lang? Kay kini ni ang bida, tinuray lang Inday Cristina Garcia Plasco. Pagsugod og katudlo nimo nga sekretary nindo to. Murag ba pasigarbuhon ba ta ba? Sus kanindo to taga Sugbo gyud sekretary. Sus kadtong video ha Cristina na wow kaayo mi adto oy. Makaulaw kay to Cristina. Limang kanang mga imong mura man guna sa bag unsa may tawag nimo ana? Dili ba na pag-mislead sa mga foreigners nga moanhis Pilipinas atong giagda ari mo kay makita ninyo ni dinhi kini nga mga scenes makita unya di man day tinuod dili ba na matang kana sa pagpangilad Cristina. Straight to the point. Kay misleading man na hindi kin unsa may bidisaya sa mislead di ba lances or ilad mao na ang ako mangutada lang ko ba dili ba na pangilad kanang klasiha Cristina. Straight to the point. Mangutada lang ko ya karon gipasubmit naman ka resignation submit naman ka diha. Kung mahimo ikaw na lang moingon nga muuli na lang ko Sugbo di na lang gyud ka magkuan nangita pa kag lang lingkuranan din ha or ni kapi tuko pa ka diha. Dili maayo kadto nawa ang garbo sa mga Subuanon adto nawa ang garbo sa Sugbo adto wa mga higala makapalag tong taga Manila kay isog kas Gwenday sa tuyon don't miss us up ha matong pangwin isog kayo kay nganong isog. Si Gwen kay mingon gud siya mahigala nga ang Sugbo amo. Hadlok po mga politiko sa Manila kay limang kag mo sukol kag imong banggaon ng mga Garcia mahigala si Gwen Garcia. With due respect sa mga Garcia kay mga maayo mang tao. Pero kinis Gwen mahigala o kinis Cristina bida. Ako layo ra gyud kay mo noy pabling. Katos noy pabling buutan kadtong nga tao. Nya grabe po to nga legislator day, constitutionalist gud to noy pabling. Appeal gud to sa kwan. Kana paghimo ng konstitusyon ba? Ngilngiga to ni pabling. Pero amot gid gawin asa may liwat ni? Amot asa ni liwat ni batasan wa magyug magkadimao? Si Cristina ba murag takdan? Nawa ang garbo in taon sa mga Subuanon nimo Inday Cristina oy. Pangutana sa imong palibot day. Kay ngilad man paminawon. Ug para nako unta
na-attract mang mga tao ana mo'y arion ka ng butanding no. Giapil gyud ta nimo na. O nimo iapil. Kay nagsayon, gusto kag sayon nga mangupiyara, ha? Ay noon, masayon mahinoon mangupya, pwede ra mamahimo sa maskom to yung taon, oy. Ikaw rem, be, sa inyo man ka rem. Ikaw Marisa, sweet to ni sila. Og ina na naman lang manguha ra kag pictures, manguha ra ka dito og mga video sa YouTube, manguha kag video sa Google, ay mahimo kay sa mga mascom students na mo diri nga mga interns. Kayang-kaya. Unya, pila ka milyon mang gasto adto. Ha? Nya karon og mo na nakasubmit na magka-resignation, voluntary na lang ka nga mauli na lang ko sugbo. Mr. President, ayaw na lang gyud ko itulo-tulo paglain. Ana na lang. Ha?